Ang Cebu Integrated Transport Service Cooperative gibawi ang gidusong petisyon ngadto sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga mangayo og 2.50 pesos nga uminto sa minimum nga plitihan sa mga public utility jeepneys sa Sugbo. Si Citrasco Chairman Benjamin Ryan Yu ni pasabot sa ilang giduso nga petisyon niadtong Marso nga nagtinguhang himuong 10 pesos ang minimum nga plitihan. Apan niasoy kini nga atol sa protesta sa kapintres ka mga drivers nga nisupak sa gipatumang Joint Administrative Order din daghan ang wa mamiyahing mga sakyanan ni saka ang kita sa ilang mga miyembro nga mga drivers. Gingong kasagaran sa mga niapil sa welga mao kadtong adunay mga kolorom nga sakyanan. Ang Citrasco miawhag na lang sa LTFRB nga gukdon ang mga kolorom nga mga sakyanan.